Doon ang mga butang, doon nagyoy katapusan. Amen. Apan kung ang gugma nga naangkla diha sa Ginoo, maunay walay pagkatapos. Love that lasts. Oh, Ang gugma nga walay katapusan. Pagkanindot ang kayo. tanan, Pastor Joy, makita na to nga adunay pagkapughaw, pagkadaan. Apan nagingon ri, apan ang gugma nga natanom dinha gikan sa atong manuluwas nga maho si Hesukristo, kini gayod dili gayod mahimong malaya og mahanaw. Sa to pa may forever, nay forever. Naay forever diha Ang sa Ginoo. forever diha sa Ginoo mao nang gugma. Amen. Ang tanang mga butang doon nagyoy utlanan. Amen. Doon ang mga butang doon nagyoy katapusan. Amen. Apan kung ang gugma nga naangkla diha sa Ginoo, maunay walay pagkatapos. Tinuod gyud na, Pastor Joy, di gyud na matapos. Og salamat kayo nga ang Dios maoy nagpakita nato kay kitang mga katawhan wa ta makaila og gugma hangtod nga ang Ginoo ni anhis kalibutan nagpakamatay alang kanimo kanako og iya tang gitagaag saad nga sa iyang pagabanhaw ni kaya sa langit nga mobalik siya pag-usab og iya tang tagaag luna makig-uban kaniya sa walay katapusan. Pagkanindot kayo ni ana nga pananawon og hulagway unya nga mahitabo sa imong kinabuhi og kanako, Pastor Joy, og kining adlaw atong tun-an ang gitawag nato og ang gugma nga walay pagkatapos. Niining ato nga topic karon nga Sabado, katapusan, Pastor Pamunag. Masabtan nato nga kung ang gugma sama sa usa ka kahoy nga nagamot gyud gikan sa ilalom. Bisag unsa ang pag-abot sa bagyo, mga challenges sa pagguba sa gugma sa Ginoo, dili gayud na maguba tungod kay kini na napailalom pag-ayo tungod sa gugma sa Ginoo nga iyang gipadayag sa matag usa ka nato. Gani gikan pagsugod hangtod karon ato jud gisaysay kung unsa ka may gugmaon ang Ginoo. Amen. Og unsa kadako iyang gugma nato, unsa kalapad, unsa kalaw mga kaigsunan. Busa karon diskubrihon nato ang usa sa iyahang mga bersikulo sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 3 kanay ngayon, I have loved you with an everlasting love. Gani nagiyon siya dia, I have drawn you with unfailing kindness. It's God's way of saying my love for you doesn't end. It's not based on what you do. It's who I am. Is who God is. Kana pa yung sa Ginoo nga dili ipakita sa Ginoo ang iyang kung unsa ang iya pagigugmangan ni kanato kundi kung unsa siya kapag ka mahigugmaon sa matag usa ka nato. Kana Pastor Joy, dako kay nag-impact sa atong kinabuhi mga kaigsuunan kung nakailata sa Ginoo kung kinsa siya og unsa siya ka mahinungdanon labi na gyud sa iyang dakong gugma kanato kay kun atong lantawon murag wala tay kanang ikapalos sa iyahang hilabihan kadako nga gugma niining kalibutan. Mga kaigsuunan, kining gugma sa Dios wala gayoy pagkahanaw, wala gayoy pagkatapos ug wala gayoy paglubad bisan gamay. Pero naay mga butang sa ibabaw sa kalibutan, Pastor Joy, Nga mulubad. nga mulubad. Atong tanawon. Dili lang day sa nina nga maglubad. Ang agta nga musaka na gamay. Kung dili, dunay mga butang. Ato masayran, Pastor Pamunag, kining mga butang nga mga kaigsunan, gipasabot din sa ato nga pagtuon, nga kini duna gayoy utlanan, duna gayoy katapusan, duna gayoy pagkalubad nini. Unsa man ning una? Kaning beauty. Estilan sa una, Pastor Pamunag, taas pa kay kag buhok, di pa kay sinaw pa kay na Ayaw na lang po ko isampol. Ato na lang po isampol ang uban. Kaya naman tayo mga bisita karong adlaw, no? Kana bitaw ato ang mga sa una, murag gwapo pa mga itaw, di pa kay kunot, no? Sa daghan ng mga lakaw, mga problema, mo aksyon nagkunot sa tupa, dili di magpermi. Pero ang kanindot tungod sa gugba sa tong asawa, mo na dili makapalabi. Pero ang beauty, Pastor Joy, mo fade gyud ay. Dili di ay mulungtad ang beauty. Kung mopili di ay tag-asawa mga igsuon, atong hinumduman nga bisag ang iyang nawong dili na gwapa kay moabot yung panahon nga matiguang na. Mangunot nang yun, ang gugma gihapon magpabilin. Bahalag hilti katong pagtuon nato miyagi na to nga pagtuon nga bisan pa kini ma-healthy, medyo manambok apan ang atong gugma magapadayon gayod mga kaigsunan. So ang Proverbs 31 verse 30 nagiingon diha nga charm is deceptive and beauty is fleeting. Ang kanyag pastilan malingnahon ni kayo.
dili ta usahay malingla ni ining kanyag Pastor Joy kay og malingla tas kanyag di na ta makahuna-huna unsay usahay insakto. O makakita ka gwapa kayo urag malimot ka. So, dili Kita ka po, gwapo kayo ang babae ura pud siya malimot. dili po nato basihan ang ato nga paghukom, ang atong pagunahuna sa usa ka tawo nga magbasi lang sa atong nakita. Gani mga kaigsunan, nag-ingon diya sa 1 Samuel 16 verse 7. God looks at the heart. Sa ato pang Ginoo, dili magtanaw lang sa atong physical nga beauty, kundi nagatanaw siya kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Kay kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing, Pastor Pamunag, mo reflect gayud na ang sa gawas. Ug unsa sa atong kasing-kasing nga kanang gitawag gugma, mauna siya ang dili gyud mulubad. Kay ang beauty mulubad pero ang kinaiya sa tao Pastor Joy mopabilin gyud na, dili gyud na siya mulubad. Sumala sa gingon diri kay ang Ginoo di gyud molantaw sa ato ang kanyag kundi ang atong kasing-kasing magkaigsunan. Number 2, Pastor Pamunag, kanang fame. Kana bitawng ato ang dungog, kanang atong pagkain nila. Sultihan mo na ako mga kaigsunan. Dili gyud na mulungtad. Dili gyud na ngingon nga maghangtod ka sa katapusan. Kay ganuman do na gayoy utlanan niya na Pastor Pamunag. Og moadto ta sa kasaysayan Pastor Joy, wa gyud nisikat nga kanang nagpirmi. Niabot gyud ang panahon nga mulaos gyud ang uban gani wa pa nisikat. Nilaos na mga kaigsuonan. Apan nindot sad kun aduna tay gitawag og dungog. Kining fame og kana unta nga dungog mga igsuon, kana untang dungog nga atong gipasidunggan ang naghatag nato sa mga butang nga atong nabatunan nga nahimutang dungganon pareha sa gihatag sa Ginoo nato nga mga kabtangan, gihatag sa Ginoo nato nga daghang mga salapi, kana mga igsuon makaayo na para nato og kana kun atong pasidunggan ang Ginoo og kana atong ihatag niya may dungog ta mga kaigsuonan og wala kana dungganon sa atubangan sa Ginoo mga igsuon. Nay mga panahon Pastor Pamunag nga bisag unsa sa imong kayo balimtan jud ka. Mao ba? Oh. Nay mga butang nga bisag unsa ka kasikat, moabot kayo ang panahon nga dili na ka mahinumduman. Karon ang bagong henerasyon ron, dili na sila kinumdum sa atong mga gipangganahan sa unang mga panahon. Muna kung doon natay mga music usay, dili na kayo makitan sa atong mga kabataan nga mao din na siya sikat sa atong unang panahon. Kay lahi ba nang ilang sikat karon? Sa ato pa wala gyud ingon nga ang kanunay. No doon na gyud kausaban mga kaigsunan. Kanunay gingon nga the most permanent word in this world is change. Nakahinumdum ko Pastor Joy sa sugilano no ni Mitsuru Bando. Usa ka Japanese actor nga ganahan siya mukaon na ng paper fish kana bang butiti. Dayon sa story nagkanayon nga iya ginang ginapakita sa mga tawo mukaon siya agoy one day kay nasipyat man siya. Sa diha nga nikaon siya wala tingali maayog andam sa kining galuto nahilo siya. Ug may hinungdan nga ang iyang kasikat nawala gyud di atong adlaw. Kay ngano man napakya siya mga kaigsunan. Sa akong natanaw Pastor Joy o mga higala mga kaigsunan dili maayo nga usahay magpasigar buta sa ato ang pagkasikat o sa atong kaayo, nalimtan na natong Ginoo, kay kining tanan, mahanaw ra. Kining tanan, dili na mahinumduman sa pila ka mga henerasyon. Gawas kon, ikaw mga kaigsuunan, imong gituboy ang Dios ug siya mo imong gihatagan ug usa ka dakong dungog sa imong kaalam, sa imong mga talento ug sa imong mga kabtangan. Ang sunod Pastor Pamunag ikatulo, kaning strength, kanang atong kusog, no? So, sa imong paminaw, Pastor Joy, ni lurang imong kusog. Ilurang yun ang kusog. Dili yun sa tanang panahon, mga kaigsunan nga, kusgan ka, bakaalsa ka. Moabot kayo ng panahon nga, bisag, busa para kagani, nakakalsa. Mao ba? Nakakay na hinumduman na ang mga sugilanon? Adi lang tagay. Nagingon din yung mga igsuonon, even youths grow tired and weary. In Isaiah 40 verse 3. Ang bisan mga batanon, ang atong kusog hinay na kadungog ko sa una na ako'y amigo nga daghan kay siya og salapi gabi kabisi ang kinabuhi ako singingnan nga suroy ta mintras naapay panahon ingon siya kamulang sa dito pero pa niabot ang panahon Pastor Joy nga edad-edaran na siya di na gid siya makalakaw sa mot ako sa una unta to kay naapa kay kusog pero karon nga wa na kay kusog unsaon pa man mga kaigsuonan sa ato pa Pastor Pamunag, our physical strength diminish. But God's strength is renewed as daily. Sa ato pa Pastor Pamunag,
dili lang sa physical, bisan sa spiritual na to nga kusog, Yes. maabot gayud ang kaluya. Yes. Pero sa diha nga ikaw modul sa Ginoo, ma-renew ang imong nga strength, Yes. ma-renew ang imong spiritual strength nga makapadayon ka hangtod sa katapusan. Amen. Kung nagluya ang imong lawas, kay dili man gyud nato mapugnan, mo decrease man gyud ang kusog sa tao, apan ang atong spiritual nga aspeko sa pagpangalagad, mga pinangga nga mga kaigsunan, kinahanglan dili gyud molurang, labi na gyud kun ato ning i-anchor dinha sa ato ang manluluwas nga mao ang atong Ginoo. Sunod, Pastor Pamunag, kaning ikaupat, kaning wealth, unsa man ang wealth, Pastor Pamunag, kabtangan. Nag-ingon diha sa Mateo 6:19, do not store up for yourselves treasures on earth where moths and vermin destroy. Gani ingon dia, money, positions, and status are temporary. Temporary ra gyud. Kwarta, imuhang kagwapo, ang imuhang naabot sa kinabuhi, ang tanan nga mga bahandi nga naa nimo, Pastor Joy, kung moabot ang panahon nga ang tao mawad-an na sa kinabuhi, wala ginipulos bisan gamay. Nara ba gyud usahay, Pastor Pamunag, dili gyud ni sagara sa matag panahon gyud. Pipila lang ang dili maka-experiensya nini. Sa diya nga musaka na gani ang imong kabtangan, sa diya nga ikaw mahimong adunahan, doon na kayo ikaw sabad sa imong kinabuhi. Doon na ikaw sabad sa imong pagtagad sa imong isikataw, na gani uban nga, wa pa gani na doktor, na usab na. Mao ba? Wa pa, dili na po ganan, dili na mulingi kung dili tawgon ang Ugdok. ilang urdok, no? Pagkapait kay mga kaigsunan. Labi na kung imong gibati nga medyo kwartaan na kay ka, taas kay kag posisyon, sultihan mo namo mga kaigsunan. Temporary lamang na, moabot gani ang panahon nga, dili na kailado, bawad ang kagkabtangan. Ang may tabo mga kaigsunan, katong mga tao nga imong gikalimtan, mao na sabtoy mo una kanimo sa imong mga binuhatan. Ang problema pagyud mga kapaglaom, kung bisan unsa takadato og daghan tag kabtangan, kung moabot na gani ang mga balatian, moabot na gani mga kaigsuonan ang atong edad nga dili na mutugot ang panahon, sultihan ko kamo igsoon, ang salapi dili na makatabang kanato ni anang panahona. Bisan ang atong dungog, bisan unsa pa ang atong nabatunan sa kinabuhi, dili na makatabang nato. Mo'y hinungdan nga nagingon ang Ginoo, but what we give in love equals eternity. Busa, Pastor Joy, sa raghan pagagsalapi, kaantigo ka manghatag, mo tambang, mo antigo ka mo buhat unsay maayo, mo baton mo kuan diya sa iglesia, kay kun dili tani ana mga kaigsunan, kanang kwarta natong gitigom lahiray mo patag ana, kanang binukin nato nga mga salapi diha sa bangko, pila na ka digits diha mga kaigsunan. Wala ginapulos. Ang nagsunod ra gyud ana mga kaigsunan mo'y makapulos, mo'y hinungdan nga mintras naapatay kinabuhi, Pastor Joy, naapatay kusog, naapa natong mga kabtangan, mo suporta sa buhat sa Ginoo. Ninumduman ako to imong giingon ba sa ako ba nga, kung naka sa posisyon, kanang imong mga sumusunod, imo yun ang tagaan o pagtagad, imo yun ang atimanon, imo ng panggaon, kay moabot kayo ng panahon mga kaigsunan, nga kanang imong sumusunod, mauna sabday mo tungtong sa imong posisyon. No? Wala na siya, it's a cycle, Pastor Pamunag. Yes, no? of course. Oh, muna nga, kung dili ka maayo sa pagtagad sa imong sumusunod, kung siya na po'y mulingkod sa imong posisyon, sa atong posisyon, kana mga kaigsunan, sakit kay na palandungon, kay basin, hinon, ato lagi ampo nga, dili lagi mapakita lang ang kaayo nga pagtagad sa matag usa. Nagiyon diha mga igsuon nga ang atong pag-alagad, kinahanglan ang atong bahandi naa dito sa langit. Ang atong paggugma naa sa iglesia. Ang atong mga salapi naa sa buhat buhat sa Ginoo. Busa akong ika-congratulate ang mga kaigsunan, may kwarta ta o gamay ra atong kwarta, suporta sa buhat sa Ginoo, kay kining kabtangan mahanaw ra ni. Apan kung naapatay panahon og higayon, ug naapatay kusog og kabtangan, ato nang i-google sa buhat sa Ginoo tungod kay kana magbalos o maghatod ka nato ngadto sa langit ng kalipay. Ang sunod, Pastor Pamunag, feelings. Kanang pagbati. Pagbati. Sa una, basig pag-abot og Pebrero, dagang kayo mga bulag or may only one. May only one. Feelings. Usay karon, maayo pa yung pagbati. Pagkasunod, lahi na pod. No? Ang problema sa pagbati, Pastor Joy, kay murag dagat. Usahay pod mo taob, dahil usahay pod mo unas. Unya, usahay pod mga kaigsunan, lubog. Dayon usahay pod tinaw, mura pog suba. Nga usahay magbaha, usahay pod
wag gitubig in taon. Ug sila pa, mas maayo na lang ang kinabuhi kon naay gitawag og kanang pagbati bitaw nga pariha sa pagbati sa Ginoo. Kanang giingon niya diya sa Balaan Kasulatan, but God's love isn't changed, or it's not only in feeling, but in covenant, in everlasting, unshakable covenant. Meaning sa atong kaminyoon, dili lang feeling ang basihan, Pastor Joy. Prinsipyo. Dili lang feelings ang basihan, kundi ang atong commitment. Dili lang feelings ang atong gibasihan sa kaminyoon, kundi apil din ang atong paghatag o respect sa Ginoo, kay kung kita mo respeto sa Ginoo, mo higugma sa Ginoo, nahigugma o nagrespeto punta sa uban. Usahay, dili bigyan mga kuan, Pastor Joy, nga murag mulurang ato ang pagbati. Ang kanindot lang po, Pastor Pamunag, kay kung usahay, ang atong feelings nato sa Ginoo, medyo usay dunay paglurang tungod sa sala, apan tungod sa gugma sa Ginoo, nga wag kayo'y pagkausab. Dili gayod mauyog. Dili mauyog. Iya gihapon gipakita ang iyang gugma, kay naman wala siya pagkausab mga kaigsunan. Katapusan, Pastor Pamunag, kaning life, kaning atong kinabuhi. Pastilan ning kinabuhi gyud. Mao na dako gyud kayo nga impact. Kay bisag unsaon na to, ang James 4:14 nagingon, you are a mist that appears for a little while and then vanishes. Mura ra ta og kanang aso bitaw sa nilungag, Pastor Joy, kana bitaw anuos lang nga taud-taud makita na to, pero taud-taud maunsa man mga pinangga ang magkaigsunan. Mahanaw og sa Job 14 verse 1 nagingon, man born of woman is of few days and full of trouble. Naagi panahon nga ang tao gayod mopahulay niining kalibutan na. Ka-practice na gani ka nang matulog ta, pahulay naman na. No? Bora naman na siya og mo-fades, no? Pero ang kanindot, Pastor Pamunag, bisan ang kinabuhi, doon na gayoy pagkahanaw. Apan naigsado sa mga Ginoo, Pastor Pamunag, nga doon na say restoration of life. Sa diha nga siya mo balik, aron iyang banhawon ang iyang mga hinigugma. Iyang banhawon o iyahang tagaan sa kinabuhi na nga wala na'y katapusan. Makahinumdum ko sa kong iyaan kaniadto, pero tim gina kong tapulan na mo bangon sa una kay usahay maabtan na lamang kong alas 8 matulog, naghihapon kay batanon pala kita, Pastor Joy. Pero ino na gani may sa mong iyaan nga, stoy, mata na mo din ha, nagpractice man mo kamatay, basta dungan mi og tindog mga igsoon, kay gano, kinsa bagoy di mahadlo ka ng inon kag mo practice og kamatay. Pero abi ninyo igsoon, kanabiyang kamatayon sa Biblia, katulugon na ba gina? Ang makaantigo na to sa pagbanhaw lang unya, mao ang atong Ginoo niya siyang pagpadayag. Mao to'y giingon ni Pastor Joy nga sa pagbalik sa Ginoo, tagaan tag kinabuhi nga walay katapusan. Pero karon di ta kapasigarbo, Pastor Joy. Kay ang tao naagi kinutuban, mga lagad tag sa dili naagi balatian, maghimo tas tanang mga maayong butang, bisan pag mag-vegetarian ta, Pastor Joy, og kapulo ka bisis. Bisa pagod doon ni mong London, puro utan o puro green leafy vegetables. Dili na mo'y makagaranti na to nga dili ta mamatay. Apan ang kanindot, Pastor Pamunag, nga kining atong kinabuhi, mubo laban kini, buhato nato ang tanan sa pagpakita sa gugma ngadto sa uban. Kay kanang atong mga kaptanga, di na kayo na mahinumduman, Pastor Pamunag. Pero kanang imong ligasiya, kanang imong batasan, kanang imong pagpakita kaayong ngadto sa uban, mo na'y mahinumduman, Pastor Pamunag. Amen. Wag yung ko'y contradict ana mga kaigsuunan, kay nakita gina nato sa realidad karon sa ibabaw sa kalibutan nga kining mga butanga mahanaw ni sila. Kining mga butanga na ay paglurang, kining mga butanga na ay pagkalaos. Pero Pastor Joy, karon nga adlaw ipapahulay na ay mga butanga atong hinumduman mahitungod sa gahom sa Ginoo. Number 1, Pastor Joy, nag-ingon diha, His love is everlasting. Sa ato pa day, kadtong mga butanga, doon na gayoy pagkausab. Pero ang gugma sa Ginoo, wala gayoy pagkausap. Kanang everlasting mga igsoon, nagpasabot na walay katapusan. Walay katapusan, dili seasonal. Unsa nang seasonal? Usahay mo ulan, mo init, usahay mga kaigsuonan, mo baha, mo lunop. Dili seasonal ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo dili situational. Nga og maayo atong mod, maayo kay ta. Unya og maot atong mod, dili ta maayo. Ang gugma sa Dios mga igsoon, dili gyud na mulurang. Ang prinsipyo, Pastor, ang gugma sa Ginoo ingon da, God's love isn't based on who you are, but on who He is. Kung unsa siya. Kung unsa siya, dili kay kung unsa ta.
Gani nagiunda sa mga quotation, God's love for us is not a reaction. It's a decision He made before we ever knew Him. Sa ato pa, Pastor Joy, ang paghigugma, desisyon na sa tao. Dili na kay magkuanta nga warag nahigugma ta bisag di na mao ang atong nahigugmaan bisag minyo na bisag dili na mao mo padayon gyapon ta kun dili nagingon diri nga ang atong paghigugma sama unta sa Ginoo nga mo decision ta according sa kaayuhan labi na gyud dinha sa ato ang kinabuhi. Gani nag-ingon si Apostol Pablo sa Romans 8 verse 38 to 39, nothing can separate us from the love of God. Way makalangkat, Why makalangkat? way makaibot, Why makaibot? Sa ato pa, why makausab? way makausab. Bisag unsa pa nahitabo sa kalibutan, bisag unsa pa ang mga challenges sa atong kinabuhi, dili na makapalukat sa atong gugma ngadto sa Ginoo. Sahay Pastor Joy, magunahuna man ta nga ang mga maayo, mauray gihigugma. Apan ang bisa ng mga dautan, mga igsoon, gihigugma sila sa Ginoo. Dili kay gihigugma sa Dios ang ilang pagkadautan. Kung dili, gihigugma sila sa Ginoo nga unta sila maghigugma usab pagbalik sa Ginoo sa pagbuhat unta sa matarong mga kaigsunan. Mao nay nakanindot. Dako kayo ang gihatag sa Ginoo nato nga oportunidad nga makaalagad ta niya. Bisan unsa na to kadautan, ang Ginoo nag-ingon gyud diri, God doesn't fall in and out of love with you. He will always stays and wait for you. Amen. Di gyud mausab ang Ginoo. Sa to mga pa ang kaigsunan. gugma sa Ginoo, walay utlanan gyud. Walay utlanan. Kung ang kung ang kabtangan, kaning atong beauty, kaning atong posisyon, kaning atong wealth, do na may pagkawala ni makigsoon na may utlanan, apan ang gugma sa Ginoo moning lig-on nga bahandi nga atong makuptan hantud sa walay katapusan. Beyond measure. Dili masuko. Beyond logic. Grabe po ni Pastor Joy nga nung ingon mga beyond logic. Ingon pa diya Pastor Pamunag nga it comes from a God who is beyond Compare. Pagkadindot kayo. Wala gyud pareha sa Ginoo. Walay makatupong mga kaigsuonan sa Ginoo. Walay makaapas unsa ang Ginoo. Way makalabaw kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo ngadto kanatong tanan. Walay logic o limits o measurement nga atong makalabaw mga kaigsuonan sa gugma sa Ginoo. Gani nag-ingon diya sa Ephesians 3 verse 18 to 19. Ingon diya, to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ. Grabe yun. Og dugang pa, and to know this love that surpasses knowledge. Kanang gugmahadi na masukod mga igsoon kanang gitawag. Wa may makasukod sa kasukod sa knowledge, Pastor Joy. Walay makasukod. Only God. Walay makasukod. Di mo masukod ang tao unsa siya. O bisan og mo istorya pa siya ato siya madunggan og unsay na siyang kasing-kasing pero dili nato masukod ang tao mga pinangga mga kaigsuonan. Ang Dios sa gyud kay nag-ingon diha ang gugma sa Dios hilabihan anang atong mga sukod diha kay it surpasses our understanding. Bisag di ta kasabot ang Dios mga kaigsuonan adunay lapad nga mga panghunahuna alang kanato. Munang atong dasigon ang atong mga kapaglaom. Kung moabot man gani ang panahon nga kita maluya. Moabot man gani ang panahon nga kita atong gibati nga nalayo ta sa Ginoo. Sultihan kanamo karon nga adlaw nga ipapahulay. Ang gugma sa Ginoo anaa kanunay sa pagdawat kanimo o kanako mga kaigsunan. Kay ang gugma sa Ginoo dili pareha ang gugma nga atong nakita. Ang gugma sa Ginoo lahi sa gugma nga atong nakita kay iya kining gipadayag kung iyang gibuhat ang iyang pagsakripisyo dito sa Kalbaryo sa krus so samang paagi mao sa iyang buhaton kanimo kanako mga Amen. kapaglaom. Si Apostol Pablo nagdugang pa siya nga tinuod yun nga wala gayoy sabot og makasukod unsa kalapad ang gugma sa Dios kanato dili nato matun-an kun unsa gayod ang iyahang mga salabutan apan atong madawat Pastor Joy pinaagi sa iyang pagpabati kanato sa iyang gugma kanato nga hilabihan gayod sa tinud-an mga igsoon kung masukod nato ang kuan Pastor Joy kanang pinaka nearest star say tawagan na Proxima Centauri ang nearest star kana siya ang iha ng kuan Pastor Joy sukod 4,244 light years kalayo o kung ato ng sukdon sa mga milyahe 6 trillion miles. Grabe kalayo. Perti yung layo Nag-ingon pa diha kini gayod usa ka bituon mga igsoon nga pinakaduol sa planeta
apan ang gugma sa Dios beyond. Labaw pa, unahan pa Labaw to. pa na. O, dili kay, Linisan. nagpasabot, Pastor Pamunag, nga, wa gayoy sukod, dili gayod makasukod. Di na to masukod kung unsa ang gugma sa Ginoo. Ang kuyaw man ana og ang gugma na to urag usa ka dangaw ra. Oh. Ang atong gugma urag tulo ra ka dupa. Usahay lang, Pastor Pamunag, ang gugma sa Ginoo, dili na to masukod. Pero sa kita, binoy musukod. No, ato binong basihan nga, kini, maura ni ang gugma sa Ginoo dihan nimo. Kita na minuoy musukod. Gipadayag sa Ginoo mga kapaglawom nga, ang iya nga gugma, wag yo'y Sukod. sukod. Kumupasaylo ta, Kumupasaylo. way sukod. Oh. Dili kay usahay, una to ha, ikaduha, bantay lang ka. Ikatulo, impas na gyud ka. Murag bula pa pinong ta sa Ginoo. Murag atong pinong bation nga, mas Ginoo pinong ta. Murag atong gitagaan ba nga, murag equal ang atong pangunahuna sa Ginoo. Mga igsoon, sakto gyud ang giingon ni Pastor Joy og sa balaang kasulatan. Nga, ang gugma sa Dios, di gyud nato mga kaigsuonan masukod. Tanawa ra bagod og imagine bagod kining usa ka sugilanon, usa ka elder nagwali siya Pastor Joy diya sa church. Unya pagwali niya karon kay nakitaan man niya ang iyang gipapriso. Nakitaan man niya, after 18 years, nakagawa sa prisuhan, nakitaan man niya dito sa audience, paglantaw niya, nga naa dito, perting kuyawan niya kay, iya gutong gipapriso niya, killer ba gutong tawana. Dagan siya, Pastor Joy, dagan siya mga kaigsunan, kay hadlok po siya patio nin taon. Unya, gigukod siya sa mga kaigsunan, nga nung ni ambak siya, ni apil po tong tao nga iyang gipapriso, ugukod niya. Naabot ng panahon nga di naman gid siya kadagan mga kaigsunan, nahurot man niya yung kusog, ni pungko na lang gid siya, ug niingon siya sa iyang gipapriso nga, di na gid ko, wala na jud ko ilaing mo, di na jud ko kadagan, patya na lang ko. Niingon ang iyahang gipapriso nga, kining elder, wa man ko ni anhi diri kay ako kang patyon. Ni anhi ko, ni simba ko kay magpasalamat ko nimo. Pastila ng elder, wa man ka nagsulti. Niingon siya, pwede mo elder, dito sa prisuhan, kaplagan ako ang mensahe sa Ginoo. O grabe kada ko ang gugmas Ginoo mo na nga na-adventista ko dito. Nangalagad ko iler, mao nga nasimba ko karon, nalipay ko ikaw ni Wally, natingala lang ko iler ngano ni dagan ka. Pastila ng elder Pastor Joy kung nakabalo pa lang siya, di gyud tato siya mudagan kay ang gugma sa Dios hilabihan gyud walay kinutuban. Ikaw Kada Pastor nga Joy. story nga Pastor Pabunag, nagpasabot lang yun ang mga kapaglaom, nga kung ikaw dunay kausaban tungod sa gugma sa Ginoo, imong ipakita ang kausaban ngadto sa imong isig katao. Usahay man gud nga, maay ka mawali sa gugma sa Ginoo, pero wa kay gugma sa imong isig katao. So, importante mga kaigsunan nga, kung dunay kausaban sa imong kinabuhi, nga ikaw giusab sa Ginoo, o ang Ginoo nahigugma kanimo, walay rason, Pastor Pamunag, walay rason nga yun. dili nimo ipakita ka nga gugma ngadto sa uban. Naabag, wala nakadungog ko nimo sa una na kay sugilan. Na ako'y experience ana, Pastor Pabunag, nga usa ka gibautismuhan ako, usa ka pulis. Sa diya nga ako siyang gibautismuhan, iyang nakita nga ang iyang gidakop nga pusher, nga napriso for how many years, o niya nakagawas kay nahimo mang adventista dito sulod sa prisuan. Paggawa sa baong nga pusher, doon na kausaban siya kinabuhi, o niya nahimo siyang jakuno. O sa diya, ang pulis nga mo'y nagdakop niya, mo'y nagpabautismo, ang jakuno nga pusher sa una, Kaniadto. siya na po'y naghatod sa pulis, paingon dito sa tubig nga lubnganan. Amen, pagkat ninduta sa gugma mga kaigsoon. Di gyud masukod kon unsaon ta sa Ginoo pagtawag kay ang iyang gugma hilabihan gayod kadako Pastor Joy. Munang atong dasigod ang atong mga kapaglaom, kung dunay mga tao nga muhatag na nato og hukom, Pastor Pamunag, nga ngit-ngit pa sa alkitran ang iyang kaluwasan. Di ta Ngit-ngit mo pa, hukom. di ta busulti diyan na mga Pastor Pamunag. Kay ang gugma wala gyoy kinutuban. Wa may kinutuban. Ang kausaban sa tao diha gud makita karunay sa gugma. Dili man po magbase ang Ginoo sa dagway o sa posisyon o sa usa ka tawo. Sa Sa iyang gugbay, usbon, iyang ipadayag ang iyang gugma. Kundi ang iyang gugma, para man sa tanan. Mo bitaw nag-ingon siya diya sa John 3:16 nga, For God so loved the world. Tibuok kalibutan, bisag unsa nga rasa, Pastor Pamunag, gipakita sa Ginoo kana nga gugma. Mo nang gitawag nag everlasting love. Amen. Wa pa ta kaila sa Dios mga igsoon, ang Ginoo nahigugma na nato. Wa pa ta nakabalik, ang Ginoo nag-abli na sa iyang kamot nga siya mudawat kanato kay ang Dios gugma bisan wala pa ta makaila gugma. Mo hinungdan nga nindot kayo ang atong Ginoo, angayan siyang dayigon og panggaon sa atong kinabuhi. Sunod, Pastor Pamunag, ingon diri, His love draws us, not force. Unsa ning yun diya? But whose, meaning ang Dios mga igsoon
bira ka nato, paduol kaniya, no? Ang principle nga, God doesn't use guilt to get us, but He uses grace. Dili bitaw kay ingnon ka sa Ginoo nga, daghan na kay sala, wala na jud kay paglaom. Dagko kay kag mga nabuhat nga di mao, wala na jud kay kanang pag-asa pa sa imong kinabuhi, kun dili nag-ingon ang Ginoo, bisan unsa kadako sa imong sala. Mao na nindot ta ang grasya nako dako og lapad nga akong gugma. Akong giula sa cross ang akong dugo alang kanimo. Sama sa gentle shepherd, Pastor Pamunag, calling sheep by name, not dragging them, but drawing them. Abi mo, Pastor Joy, kining picture nga akong gibutang din ha. Bala ko pangita unsay picture nga makadani ba? Kay ang gugma sa Dios makadani. Makapaduol. Unya gitan-aw na kung naong murag dili man ni padulong sa kanang maglantaw ta murag lahi may atong mauna-unaan. Pero ang John 6:42 nagingon, no one can come to me unless the Father draws them. Unya nagingon, God's kindness is not weakness, but it's a doorway to transformation. Mga igsoon, ganghaan ngadto sa kausaban kay ang Dios mga kaigsuonan kanunay gyud nag-ilustrar nga siya ganghaan. Siya kanunay nag-ilustrar nga sige siyang panawag. Siya kanunay nag-ilustrar nga kanunay nagtawag kanimo nga balik na anhi na kanako kay ang kinabuhi nga dinhi uban kanako malipayon. Sa ato pa day, Pastor Pamunag, you were not pushed into the kingdom, but you were pulled in by kindness. Pagkanindot kayo. Wa nay makatupong anak kanang kindness mo ay magdahatod na to sa Ginoo. Wa nay lain pa. Wala tagi kanang gipugos mga kaigsunan. You know, nayo sa kasugilanon nga nabasa nako. Usa ka hari, pila ka mga tuig iyang gitanaw ang usa ka batan-on didto sa unahan nga iyahang sulugoon, Pastor Joy. O kanunay matag adlaw iyang nakita nga buutan ni nga batan-on. Kini nga batan-on, mainampuon, maalagaron kaayo, buutan siyang trabaho, pila ka mga tuig, sigig tanaw ang hari kaniya. Daw, na hunahunaan sa hari nga, maayo pud nga kining batan-on na tagaan ako og usa gayod ka opportunity. Busa iyang giduol ang maong batan-on, miyukbo ang batan-on kaniya, o yan, hadlok ang batan-on, ug unsay buhaton sa hari niya, apan gibutangan siya kupo sa hari, og niingon ang hari, come to me, then I will give you joy in my kingdom. So, ang nahitabo mga igsoon, gi-adapt siya, ingon nga usa gayud ka anak sa mao nga hari, og kaniadto mga kaigsuonan, nahimo nga siya gayod naana sa usa ka maayo nga pagkinabuhi. Mga igsoon sa espiritual na to nga pagpangalagad, ang Ginoo murag sama po ni Pastor Joy nga isurprise ta niya kung kita buutan, kung kita musunod niya, kung kita mamati siyang pulong, ang Ginoo gayod maghatag na tong reward. Og iya nang ihatag na to sa insaktong panahon sa paghatag na tong oportunidad nga mahimo niyang mga anak nga lalaki babae sa iyang gingharian. Sa ato pa Pastor Pamunag, living away from God may feel freeing at first, but without His presence, without His purpose and guidance, life becomes hollow. Hollow gyud. Hollow gyud. Wag yoy sulod. Hinaot dili gyud unta ta mabuhi nga wala ang Ginoo. Kanang layo ta, Pastor Joy, dako kay nang katalagman kon nang inabuhi ta nga wa tay Ginoo, wa tay simba-simba, wa tay basa-basa sa Biblia, wa tay ampo-ampo, pastilan, layo gyud na sa Ginoo mga kaigsuonan. O kana nga kinabuhi karon mao'y imong kinabuhi. Ako mag-ingon nimo igsuon nga ang gugma sa Dios nagtawag kanimo. Ang kalibutan man gud Pastor Pamunag nagsaad og happiness. Happiness. But delivers emptiness. Emptiness. Pero so tiyan mo na akbo mga kaigsunan. In the presence diha sa Ginoo mga kaigsunan, diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Kanang sa gawas nga sa layo sa Ginoo kalipay-kalipay lang na. Kalipay-lipay. Naanay kinutuban. Pero ang pag-uban sa Dios nga kalipay mo unay kalipay nga mulangtod sa kahangturan. Abi ninyo igsoon, ang gugma biya mo change sa atong proximity into relationship. Meaning, iyang i-change ang distance. Dili kaniadto nga 100 meters ta layo, Ginoo 300 meters, 1 mile layo ta. Kung musugod tag desisyon nga atong dawaton si Kristo, nga atong personal nga manluluwas, it brings up closer to Him every step of the way. Kanang mudawat ta sa Ginoo sa baptism, pareha sa atong amigo. No, nga nidawat siya. I believe this is a starting point of his life nga iya nang makauban ang Ginoo siyang kinabuhi. Sa ato pa Pastor Pamunag, ang gugma sa Ginoo walay utlanan. Walay utlanan. Apan ang iyang gugma haduol sa atong kinabuhi. Duol kayo sa atong kinabuhi. Dugang pa siya nag-ingon, God loves
God's love didn't just save us, it brought us close. From far away to face, from strangers to sons and daughters. Closer, Pastor Joy, is better. Better. Sa ato pa rin, Pastor Pamunag, kini nagpasabot, gayon ang Ginoo, I am here. Yes. Duol ko nimo. Wa ka na ako Pasagdi. biyae. Wa ka na ako gipasagdan. Wa ka na ako gitalikdan. Kay ako nahigugma kanimo. Amen. Pagkanindot ka na itong mga asawa, Pastor Pamunag. Di magyuda mo biya. Grabe ba yun na sila mo atima na to? So samang pagilabaw pa sa gugma sa Ginoo niya, Pastor Pamunag. Morang di gid punta mo biya. Di po tabuya. Kay grabe magilang pagpangga. Og sa kuan pa, walay katapusan kagugma. Hantod sa pagbalik sa Atod Ginoo. sa pagbalik sa Ginoo. Amen. The closer is the better. Meaning, kung dool ang atong kinabuhi sa Ginoo mga kaigsuonan, maunay pinakamaayo nga kinabuhi dinhi sa ibabaw sa yuta. Point number 3. Number 3. Okay. Dito sa point number 3. His kindness is unfailing. Unsa nang unfailing, Pastor Joy? O sa gwapo ka nga terminology sa Bisaya, kay mayam kay kamuhubad og Bisaya. Dili mapakyas. Dili mapakyas, mga igsoon. His kindness is unfailing even when we fail. Sa to pa kung mapakyas na pa sa pabunag, dili ta makaingon nga, murag laid di na ni, wala na ni kaluwasan. Sa to pa doon na pa'y paglaw. Hantod nga may kinabuhi pa, Pastor Pamunag. Basta na pa'y life, doon na gyud kausaban. Kung kaniyad to, Pastor Pamunag, ikaw, dadunggan na ba na ako nga medyo butbutan po ka. Amen. Pero sa diya nga gipakita sa gugma sa Ginoo, bisag na nga pakyas na sa pila ka mga panahon, apan ang iyang kindness, wa gayoy pagkakupas, mo'y nagatod ka nato sa kausaban sa atong kinabuhi. Amen, Pastor Joy. Kung kita lay mag-usab-usab, Pastor Pamunag, dili kayo. mahimo, dili Pero ang mahimo. Ginoo na gani mo'y musab, doon na gayoy kausaban. Misteryoso na nga eksperyensya sa atong mga kinabuhi igsoon. Kay balo ko nga kamo usab. Nakaagi ni ana ang Lamentations chapter 3 verse 22 to 23 nagingon, because of the Lord's great love we are not consumed. His mercies are new every morning. God's mercy is the only thing more consistent than your mistake. So sa ato pa day, Pastor Pamunag, God's love is patient. God's love is persistent. God's love is personal. Meaning, walay isyu nga makababag. It's personal. Personal. Iyan ang pagbuot, walay makababag ana, di gyud takabuot. Bisan gani ang kaluwasan, dili takabuot mga kaigsunan. Kay nag-ingon diri, even when we fail, His kindness never does. So, why can't we trust God? Nganong ato mang masaligan ang Dios nga tungod kay dili siya mapakyas. Na mga reason, Pastor Joy, why can we trust God that He won't fail? Nganong di man musalig man taniya. Tungod kay nag-ingon rin number 1, because His character never changes. Di yun ay mausab. Ang tao mausab. Ang tao mausab tungod sa posisyon. Ang tao mausab tungod sa kwarta. Ang tao mausab tungod sa fame. Pero ang Ginoo mga kaigsunan, wala gayoy kausaban. Nag-ingon diri nga dili magyud pareha ang Ginoo sa mga tao nga ang tao usahay mausab-usab unya dili ang Dios dili gid siya kanang kapuyon, dili ang Dios mabag-o ang iyang mga panghunahuna. Kaniadto karon og hangtod sa walay katapusan magpabilin siya mahigugmaon diha sa Malakay chapter 3 verse 6 mga kaigsunan nga ingon diha, Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Sa ato pa rin, Pastor Pamunag, we can trust God to be unfailing. Because He's unchanging. Di yun siya Pagkanindot mausab. kayo. Kung dili gyud siya mausab, Pastor Joy, di gyud siya mapakyas. Ang tao na lang yung mausab. Ang tao usahay mao'y weakness nga mausab ta o mabat na nato ang kapakyasan. Sunod, nganuman nga atong masaligan ang Dios because His promise are always kept. Wa gyoy saad niya nga wa niya tumana, Pastor Joy. Every promise nga gibuhat sa Ginoo naa gyud back up nga integridad nga iya gyud pirming tumanon mga kaigsuonan. Sa ato pa day, di yun, wa siya panahon sa pagpamakak. Di siya mamakak. Sa ato pa day, iya kung unsa yung gisulti, mahitabo gayod. Nagpasabot, Pastor Pamunag, kung ang tao nagsad aron iyang pakyason, apan ang Ginoo nagsad aron iyang tumanon. Praise the Lord. Na ang tao nagsaad mapakyas apan ang Dios mosaad gani mga kaigsunan dili gyud na mapakyas. Numbers 23 verse 19 nagingon, He who promised is faithful. And Hebrews 10:23, that means if He said He'd be with you, He will. And if He said He will forgive you, you will be forgiven. And if He said He'll work it for good, He's already working for you. Sa ato pa rin, Pastor Pamunag, ang Ginoo
grabe gyud masaligan gyud nato siya. Kay ganuman, kung imong basahon ang Biblia, kung imong basahon ang pulong sa Ginoo, daghan kayo mga sadya nga nangatuman ug kini nagpasabot nga siya angay gayod nimo ug akong saligan. Dili gyud siya mapakyas tungod kay siya mosaad og iyag yung tumanon. Ikatulo, nganong di man gyud siya mapakyas, Pastor Joy? Tungod kay because His love never runs out. Napo na gugma nga mahubas. Hubas. Naitawag iyang gugmam hubas. Nagdepende sa beauty. Nagdepende sa kaanyag. Pero ang Ginoo, madaot man ang imong dagway. Kung babae po, ang babae mahigugma pa sa diha nga napoy kwarta. Kwarta. Oo. Pag wala na po'y kwarta, Warag mawa ang gugma sa ato pa iyang gugma nasa kwarta. nag-ingon, human love can fail. People walk away. But God's love is covenantal. It's forever. Nag-ingon siya sa Jeremiah 31:3, I have loved you with an everlasting love. It is a promise. Dili lang kay kasa. 26 times nag-ingon din na mga kaigsunan that even when you miss up, God's love doesn't miss up. Sa ato pa rin, Pastor Pamunag, His love endures forever. Sa ato pa walay utlanan mga kapaglawom. Sunod, mga Sunod igsoon. nga rason. Ngano nga masaligan nato ang Ginoo? Because His strength never fails. Ang iyang kusog, walay paglurang. Sa ato pa rin, Pastor Pamunag, kung kita maluya, adto ta sa kusgan. Sa ato pa kung kita maluya, duol ta sa kusgan. Nga mao nga atong Ginoo, kay di man siya maluya. Ang problema, Pastor Joy, kung maluya ta nga way Ginoo, kay Muna- mausab ang atong mga desisyon. Muna nga, ayaw salig sa uban kung naang imong kaluya. Salig ta sa Ginoo, kay siya lang ang nadala sa kusog o kahibalo alag sa Bisan pa sa atong kaugalingon, mga pinangga nga kaigsunan, dili ta mo salig mga kaigsunan kay ang atong kaugalingon maluya. Apan ang Dios nagiyon sa Isaiah 40 verse 21, He gives strength to the weary. And God is gracious and His grace is sufficient for you. For His power is made perfect in our weakness. In 2 Corinthians 12 verse 9. Gani, Pastor Pamunang, kung imong basahon ng Biblia, naadiha sa ato latay pagsabot sa kaaway sa yawa nga ang Ginoo napildi. Apan sa tanang gubat, Pastor Pamunag, espirituhanon man kana, kini nagpasabot ka ang Ginoo nagbadaogon o angay tang mosalig sa madaogon, dili ta mosalig sa napildi. Mga kaigsunan, atong nasaysay na ang mga rason nganong saligan nato ang Ginoo kay siya gayod dili gayod mausab. Ang iyang saad matuman, ang tanan niyang kusog ug gugma dili mahubas, ug siya gayod kusgan ug dili gayod mapakyas niini nga adlaw nga ipapahulay. Abi nimo, Pastor Joy, na ako'y sugilanon isulti nimo sa diha nga ulitaw pa ko sa una, mga kaigsunan. Pastila nakaamiga ko perting gwapaha kayo nya kining ulitaw ta mga pinangga ang mga kaigsunan, labi nang naigwapa, murag makuyaw-kuyawan ta o usahay murag tag mo pasiaw nga mo action bitaw ta og urag mo padayag ta gamay nga murag ganahan ta. Gitubag ko sa babae, mga kaigsunan, siya ako di jud ko mamili unsay dagway. Pero tina akong lipaya, Pastor Joy, kay kini biya akong dagway, dili biya pud kay pang pamustaay yun. Pero halidon. Igo-igo ra biya. Pag ingon gyud niya mga igsoon nga ako nag-isip og dagway, usara gyud ang butang akong gipangita sa kalalaki. Bahalag dili siya gwapo, so murag nalipay ko. Pero pag ingon niya, Pastor Joy, kanang lalaki nga ang iyang gugma dili mahubas og maantigo siyang mutuman sa iyang mga saad. Kanang lakiha mo'y akong higugmaon. Basta ni atong adlaw, Pastor Joy, murag nakahinuktok ko, nakaingon ko nga murag makapasar ka atong una nga bisag kinsa iyang higugmaon, pero kini ikaduha makaingon ko makapasalig baka ako nga akong mahimo ang tanan akong saad. Pero Pastor Joy, ang Ginoo ra gyud mo'y maantigo nga makahimo nini. Mo'y hinungdan nga angayan gyud ay higugmaon ng Ginoo kay dili siya mapakyas, dili siya mga kaigsuonan mahimo nga mahutdan siyang gugma kay ang Dios gugma ug ang iyang gugma walay katapusan. Busa mga kapaglawom, nining atong panapos nato nga pagtuon, nining atong nga series, Love Speaks. Ang among ibilid kaninyo, the world may love you with your lovely, but God loves you because He is love. Grabing pagpakita sa gugma kanimo, mga kaigsunan. His love is everlasting. His kindness is unfailing. And He's still drawing hearts one gentle pull at a time. God's love is not logical. It's supernatural. We can't always trace His love, but we can trust it. You don't have to understand it to be changed by it.
The mystery isn't that God exists, is that He loves you and me, mga kaigsunan. Busa niining ato nga series. Kung atong mabati nga ang Ginoo gugma. Kung atong mabati nga bisag sa atong pagkamakasasala, kung ikaw moduol sa Ginoo, ipadayag gayud ang iyang gugma nga ni kanato. Kami nang ginaot mga kaigsunan nga this is the right time nga kita mobalik sa Ginoo kay ang iyang gugma walay pagkatapos. Ug siya kanunay nanugto kanimo, siya kanunay nagtawag kanimo, siya kanunay nagdaghat kanimo nga moduol ta kaniya kay iyang gugma andam kanunay sa pagdawat kanimo ug kanako. Busa karon nga buntag mga kaigsunan sa adlaw gipapahulay, dapiton kanamo sa pagampo sa Ginoo aron ang iyang gugma magapabilin sa atong kasing-kasing ununa. Magampo ta mga kapaglaw. Salamat kayo Ginoong Dios ining usa ka semana. Nga din kami nagatuon sa imong nga gugma. Nasabta namo Ginoo nga imong gugma wala gyud pagkatapos. Bisag unsa pa kami ka makasasala Ginoo, basta kami moduol kanimo, andam ikaw sa pagdawat kanamo. Ani Ginoong Dios ang imong nga mga katawhan naa sa pagbati sa ilang kaluya, nasa dako nga hagit sa kinabuhi, usahay Ginoo malimtan namo ang imong nga gugma. Usahay Ginoo mapalayo kami kanimo. Apan salamat sa minsay nini nga semana. Nasabta namo nga ang imong gugma wala gayoy pagkatapos, wala gayoy utlanan. Busa karon Ginoo nabati namo nga ikaw nagtawag kanamo. Muna karon mingduol kami kay gusto kami kaluwasan. Gusto kami og paglaom. Gusto kami nga ang among kinabuhi maandam sa imong pagbalik. Busa Ginoong Dios, dawata ang among pagpangayo pasaylo. Dawata ang among kinabuhi aron kami maduol ganha kanimo aron sa imong pagbalik Ginoo. Imo kaming dawaton ug papuyo di sa langiton nga puluyanan. Salamat Ginoo nga imong gidungog ang mga ampo sa amo nga mga kapaglaom sa ila nga puluyanan nga ila karong gitugyan ang among kinabuhi ganha kanimo. Dawata kami nga pinasaylo Ginoo ug mubarog kami nga may gahom, may kalikon nga andam sa pagpakita sa gugma ngadto sa uban. Salamat kay Ginoong Dios sa pagtubag sa pagampo. Itugyan namo ning tanan uban sa paglaom kay amo kining isalig sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Karong adlaw mga kaigsunan, mao ang katapusan nga adlaw sa ato ang Love Speaks, sa ato nga series sa tibok semana. Apan kini naghatod kanato sa walay katapusan nga gugma o grasya sa Ginoo sa matag usa kanato niini nga adlaw nga igpapahulay. Ang atong programa nga Love Speaks kini nagpadayag nga ang Ginoo usab nagpadayag kanato siyang gugma o kini nga gugma ato kining batunan sa walay katapusan. Uban mo kanamo kanunay, uban ni Pastor Joy Coligado ang atong youth director ug ingon nga inyong NDR Vice President magahatod sa mga pag-ampo ug uban kaninyo sa pagsuporta sa tanang programa o karong adlaw atong padayonon gihapon kini mga mensahe nga magpabilin sa ato ang kasing-kasing hangtod sa pagbalik sa Ginoo dinhi lang sa atong programa Love Speaks.